nato ang validity sa pulong sa Ginoo. Our study centers on Jesus Christ. So Christ center ang atong pagtuon. We have coherence and unity in that scripture. It's because we have one author, and that is Jesus Christ. Amen. Talaigon ang Ginoo mga higala, mga kaigsuonan nga nagapadayon kita sa ato nga episode Pulong sa Kinabuhi. Amo kamong gi-welcome karong nga takna sa ato nga programa, hinaot nga kuyugan na sab kami ninyo sa ato nga usa ka takna nga pagtuon niining Pulong sa Kinabuhi. Kamusta kamo mga higala? Hinaot nga inyong i-share ang ato nga link, ang ato nga program karon sa inyong mga family members, sa inyong mga kahigalaan, aron sila usab mapanalanginan o aron sila makapadayon sa pagpaminaw sa pulong sa Ginoo. So sa gihapon, live kita nga inyong madunggan sa mga FM stations, no, sa EWR Hope Radio sa Toledo. We believe daghan kita nga mga listeners sa occidental part and also dinha sa Toledo, sa Pinamungahan, sa Balamban. Kamusta kamo mga higala nga nagapaminaw karon nining atong programa dinhi sa Hope Channel Central Philippines, Pulong sa Kinabuhi. And also live sad kita madunggan sa Yuk FM dira sa Hilongos. Atong pangamusta si Sir Noe Mahait, ang atong station manager. Ang atong mga listeners din nga nagapaminaw karon kanato, kamusta kamo mga higala? Hinaot nga kining ato nga programa Pulong sa Kinabuhi magkahatag kaninyo sa pinasahi nga panalangin sa pagtuon sa pulong sa Ginoo. So live kita nga inyo makita sa ato nga Hope Channel Central Philippines Facebook page, sa ato nga YouTube, o gi-cross post kita sa mga nagkadaiyahang mga Facebook pages sa Bacolod, sa Iloilo, sa Romblon, sa Samar, sa Tacloban, of course dinhi sa Cebu, sa Negros Occidental. So amon ginpanamyaw ang tanan nga mga kauturan nga mga Ilonggo, sa Samar mga kabugtuan nato, sa of course sa Romblon mga kapatid natin diyan na tinatangkiling yung ating programa. Salamat sa inyong pag-upod sa aton. So karon nga tion akon hangyoon ang aton nga welcome, no, sa aton nga mga kapaglaom Pastor Lemuel Lauron, kapaglaom Pastor Norberto Pamisa, ang atong stewardship director. Yes. Then si Pastor Lauron is our new member sa family sa Hope Channel. Ang atong members si Pastor Lauron there is sa Hope Channel Central Philippines. So welcome Pastor. So aton nga i-open ang atong nga program karong nga takna pinaagi sa pag-ampo. Atong hangyoon si Pastor Lauron sa pag-ampo. Akong gihangyo ang atong mga kaigsunan, atong iduko atong mga ulo alas pag-ampo. Among dalagyon og sinimbahon nga Dios ninintak na sa kagabion, aniya duko kami sa among mga ulo, nagaduor sa imong atubangan samtang kami magasalo niining pagkaon sa pulong sa kinabuhi. Hinaot nga imong lamdagan among unahuna, ablihi ang among mga kasing-kasing nga ang among madunggan, ang among matun-an, amo kining ikinabuhi ug magaduol kami nga labing suod diha kanimo. Amen. Panalangin nimo mga pulong nga makakaplag og luna sa among nga kasing-kasing. Ang tanan among ipangayo pinaagi sa ngalan ni Jesus nga among nuluwas. Amen. Salamat Pastor Lemuel, kapaglaom Pastor Lebel. So before we will go sa overview nga ihatag sa atong stewardship director Pastor Pamisa, paglaom Pastor Pamesa, siguro we will give time for our greetings. Atong unahon si Pastor Lauron and then Pastor Pamisa sa atong greetings. Daghang salamat sa panahon nga gihatag. Maayong gabi kaniyong tanan mga kaigsunan, mga kapaglaom, ug malipayong pagpakiguban dinhi sa atong tulumanon pulong sa kinabuhi sa atong mga kaigsunan nga tingali nining panahon na nanikay-sikay sa inyong panihapon. Maayong gabi tibuok pamilya ninyo, maayong gabi kutob sa maabot sa ato nga programa nining takna sa kagabion sa lain nga social media platform, sa ato mga FM radio station sa lain nga mga lugar dinhi sa kining duol nato ug hangtod sa tibuok na nga kalibutan.
Ako kamo giabi-abi nining taknaa sa atong usa ka oras nga panag-uban sa pagtuon sa pulong sa Ginoo dinhi sa Central Philippine Hope Channel, mga kaigsunan. Salamat, Pastor Lemel. Now, kapaglaom, Pastor Pamisa. Daghang salamat mga kaigsuunan sa inyong padayon nga pagsunod ni nga ato nga programa dinhi no sa Hope Channel Central Philippines. Maayong gabi kanyong tanan. Niya nasabta sa atong programa ang mga pulong sa kinabuhi. Gamo kamong gi panghinaot nga naa kamo karon sa maayong pagkahimutang sa iyong tagsa-tagsa ka mga Pinoy-anan, kung asa man kamo ganahan nga magsunod ni atong programa nang hinaot mi nga malipayon kamo, himsog o of course inyong nabatnan ang mga panalangin gikan sa atong Ginoo, atong ginapaabot ang atong mainiton nga pagpangmusta dinha sa atong mga tigpaminaw sa labi na sa Liti nga bahin, no, atong tigpaminaw sa Yuk FM, no, dinha sa Hilongos Liti, gidumala sa atong amigo dinha Pastor Noe Mahait kauban sa iyang mga sakop dinha og nang hinaot kami mga higala nga matag higayon nga kamo naminaw do na kamo napupo nga mga butang nga inyong gamiton o inyong magamit sa pagpadayon nyo sa pag-alagad sa Ginoo. At subong man sa aton nga mga kauputuran dira sa Negros Occidental, Panay Island, kabay pa nga may mga butang kamo nga nakuha nga nagapapag-on sa aton nga pagtuo sa aton nga Ginoo. At saka sa atin po mga kapatid dyan sa Romblon, sana naway pinagpala tayo ng Panginoon, lalo na't higit sa inyong pagtangkilik sa ating programa dito. No, sa atong mga kaigsuunan sa mga kasibuyanuhan nga dapit, no, sa Negros Oriental, Cebu, Bohol, Masbati, o siyempre sa mga bahin sa Liti nga binisya. Aton man na aton mga bugto dida Samar. No, maayo nga gabi. Salamat kapaglaom, Pastor Pamisa. No, mga higala, among gigreet kamo sa ngalan sa Central Philippine Union Conference leadership under sa ato nga Pangulo, Pastor Eliezer Berliso Jr., ang atong presidente, kauban sa iyahang mga administrators, Pastor Khalid Makirang, Pastor Rini Inapan, ug sa atong mga kauban dinhi sa Central Philippine Union Conference sa mga directors and staff sa CPUC family, amo kamong gigritanan. Og sa gihapon atong i-share kini ang atong link sa inyohang mga higala. By the way, live sad kita nga inyohang makit-an sa GSAT, Channel 37. It is a national broadcast, even international. Kining ato nga pulong sa kinabuhi, madunggan og makit-an sad sa TV sa GSAT 37. Now, sa dili pa nato ihatag ang paghatag overview, a very interesting topic nga atong tun-an karon. This time we will be studying about the law of God. Now, the specific title sa atong pagkatun-an is about the 10 Commandments, no? Nice kaayo, unsa ba kini ka relevant pa ba kini? Kinahanglan pa ba kini ang napulo kasugo sa atong panahon karon? Kay when in fact, daghan kaayo ang naga-advocate and the majority sa mga tinuuhan dinhi sa Pilipinas, not only in the Philippines but all over the world. Kapag laom Pastor Lem and Pastor Pamisa, nga dili nila gi-advocate nga ang kasuguan kinahanglan patumanon kay sumala pa nga giwala na ang balaod ni ana kita sa gitawag grace dispensation. So karon atong patubagon ang balaang kasulatan kabahin sa gitawag 10 Commandments. But before that, before sa Pastor Pamisa, maghahatag sa overview kabahin niini, i-connect nato ang ato nga study karon sa previous nga atong gitun-an. By the way, ang ato nga previous discussions naga-focus siya about sa obedience. Pagkamatinumanon, di ba? Obedience means pagkamatinumanon. So karon unsaon nato pag-contextualize kini gitawag obedience kay ang consecrated life sa usa ka Kristohanon, God is demanding a consecrated. Consecrated means imong itugyan ba sa bug-o sa imong kinabuhi sa Ginoo, mag-alagad ka sa Ginoo. Unya unsaon nimo pag-alagad sa Ginoo kundi ka mutuman sa iyang kabubuton. Now the issue here nga atong discussion na is about the will of God. We need to obey the will of God. So ang question, unsa man ang will sa Ginoo? Now, just to give you a little background, nag-ingon ang Ginoo sa John 14 verse 15, if you love me, keep my commandments. So Jesus Christ is advocating the commandment keeping. Kay siya mismo gani, sang iyahang pagministro din sa yuta, nagbantay siya sa balaod sa
Dios, di ba? No? Wala gyud niya giwala ni usa ka kudlit, usa ka period ang tanan iyang gituman. Now, karon kita nga nagaklaim nga Kristohanon, dili hinuon kita mutuman sa balaod sa Ginoo. So that is why ato kining tan-awon, nag-ingon diri, God's will expressed in a special way through His law. The law of God is summarized by the Ten Commandments. So nag-ingon din nga ang kabubuton sa Ginoo iyang gipadayag kini sa pinasahi gayod pinaagi sa iyang balaod. Busa ang balaod sa Ginoo kini nalangkob sa napulo ka mga sugo. Very interesting. Now ato ihatag sa kay kapaglaom Pastor Pamisa ang paghatag summarize nini gitatawag the Ten Commandments. Mga kapaglaom, nindot kayo nga itong suhito niini nga kagabion, kay nagtandog kini sa pinakauyukan nga bahin sa relasyon sa Dios o sa iyang katawhan. Normal lang sa usa ka komunidad o sa grupo na doon ginasunod nga tamdanan, standardiya ug atong nahibawan nga ang Ginoo mismo doon na siya ginapasunod nga standard alang sa iyang katawhan. Bisan pataliwala nini na ay mga pundok nga nagsulti nga wala na ni siya. Kay niya na daw ta karon sa bag-ong dispensation. Ingon nila, dispensation daw karon sa grasya. Pero imong makita sa balaan kasulatan, nag-ingon si Apostol Pablo nga, unsa man di ay, walaon na bali nato ang sugo tungod sa grasya. Ingon niya, dili ka na mahitabo. Noon, atong ginapabarog ang sugo. Kaya imposible manggigayang mawala ni siya mga kaigsunan. Ang pangutana, unsa may ibot ipasabot nga wala na ang sugo? Sundon pa o dili na? Mao na siya ang pangutana. Kung wala na ang napulo ka sugo o ang balaod sa Dios, ang pangutana, sundon pa ba o dili pa? So, kita mismo, ang nakanindot sa kamaturan din sa balaan nga kasulatan mga igsuon kay mapruibahan ni sa tinuod nga sitwasyon sa kinabuhi. Bisan kinsa magsulti nga wala na, sa tinuod nga sitwasyon sa kinabuhi, tinuod ba nga wala na? Taga na to sa ka-example. Ang example, nag-ingon ang sugo. Dili ka magbaton og laing Dios sa atubangan ko. Bot ba ipasabot nga kung wala na ang sugo, dili na ta magbaton og laing Dios? Sa relasyon nga to si sigataw, naingon, tahuron ang amahan o ang inahan. But ba ipasabot nga wala nang sugo, tahuron pa ba nato? Dili na. Di ba? So muna siyang but ipasabot mga igsoon, unsa ka mahinungdanon alang sa katawhan sa Ginoo. Nindot kayo kapag laom Sir Bernie o kapag laom Pastor Laron, mo makita. Hinumduman nato nga duha lang ka puwersa dinhi sa kalibutan ang naghari, no? Ang kalibutan giklaim ni Satanas nga iya ug siyempre atong nahibawan nga iya ni sa Ginoo. Ang Ginoo is duty bound to claim this world. Muna ingi padala ang iyang bugtong anak. Simple ra kaayo mga igsoon paghibalo nato nga ang balaod sa Ginoo sundon og dili. Ang Ginoo ningon siya kung nahigugma kamo kanako inyong tumanon ako nga sugo. So kinsa may dili gusto nga atong tumanon ng sugo? Di siyempre ang iya nga kaatbang. So muna mahinungdanon karon nga atong pikas-pikason, no? Ang sugo ngano man nga mahinungdanon kini gikan kaniadto sa pagbarog sa Ginoo didto sa iyang mga tao didto sa tanaman sa Eden, diin ang atong unang mga ginikanan. Naamangoy nang utana nga kung tinuod daw kuno nga ngano man nga wala man kuno ang napulo ka sugo. Nahatag na ba ang napulo ka sugo sa panahon ni Adan og ni Eva? Ang utana, no? Mga igsoon. Sa inyong hunahuna, mga igsoon, naana wala pa. Sa ako naana kay ingon pa gani, this is the transcript of God's character. Iyaning transcript kung imong basahon atong tun-an dinhi unya nga transcript ni sa karakter sa Ginoo. Nganong dili visible kay niingon ba dito sa sugo kapag laom Sir Bernie nga tahuron ang amahan og ginahan. Kinsa man nga amahan og ginahan nga ilang tahuron nga wala pa man ditoy amahan og ginahan. Unya dili maibog sa butang silingan, wa pa man sila silingan sa una. So evidently ang matuman ra gyud dito ang adlang ipapahulay, no? Mga igsoon. So muna sa kami nung danon mga igsoon nga atong tan-awon karon unsa gid ka tinuod kay ngano sa akong gisulti mahinungdanon kaayo sa matag komunidad nga dunay ginasunod nga batakan, no? Itawag ni siya og batakan, standard of living for order. For law and order, no? Kita siya law and order. Kinahanglan nga sundon. Bisan gani ang atong bisan unsa nga nasod, bisan unsa nga organisasyon dunay ginasunod nga sumbanan o batakan mga igsoon. Mao na siya ang function sa napulo kasugo. O gani atong nahibaw-an
Ganina gisgutan ni kapaglaom Sir Bernie, ingon din nga ang kabubuton sa Ginoo is expressed in especially through the law, og ang balaod sa Dios is summarized in the Ten Commandments. Tan-awa ra gyud ninyo mga igsoon, do na bay anggulo sa atong kinabuhi relasyon nga wala dinhi na lakip dinhi sa napulo ka sugo. Kung ato gyud na tan-awon, no, mga igsoon, unsa ka mahinungdanon kini siya. So ang mga oportunidad manggod niini atong pagtuon dinhi nato makuha nga ang dagkong prinsipyo sa Ginoo, prinsipyo sa balaod sa Dios, naa diha sa napulo ka sugo. O kini mga igsoon na exemplify, nakita dito sa kinabuhi ni Kristo sa dihang gipadala siya dinhi kay sa diha nga ang tao nakasala na nawala, lost image of God in man. So munang gipadala iyang bugtong anak dinhi si Ginoong Hesus aron makita unsa ang ehemplo sa magka masinundon. Munang niingon si Ginoong Hesus kapag laom Pastor Lauron nga wala ako mayanhi aron sa pagbungkag sa kasuguan kundi aron sa pagtuman ini. Duha ka butang iyang gusto isulti. Pagtuman sa kasuguan seremonyal nga nagpahisgot sa umalabot ni Mesiyas o pagpakita sa mga tao nga pwede day sundon ang sugo. Kay ang kalabanan sa rason sa uban nga dili daw masunod ang sugo. Didto kang Ginoong Hesus na exemplify nga di ay ang sugo is kinahanglan pagasundon og masunod di ay sa tao kung kita wala ang putol ang atong koneksyon ngadto sa Ginoo. Gani ningon din ni mga igsoon, these precepts are the basis of God's covenant with His people and the standard in God's judgment. Nganong mahinungdanon? Nahibaw-an nato mga igsoon bisan pa sa ubang mga pundok. Sa pangadyon na ingon dito, si Kristo moani sa paghukom sa mga buhi ug mga minatay. Unsa may basihan sa paghukom kung walay basis, no, mga igsoon. Standard of God's judgment, then through the agency of the Holy Spirit, the point that they point out sin and awaken the sense of need for a Savior. Last nga punto nga gusto na akong masabtan din mga igsoon nga ang sugo nagapasabot lang sa ato kung asa kita nasipyat. Unsa na may basihan kung nasipyat kita og wala. So ni ang mga oportunidad nga atong makuha din mga igsoon sa atong pagtuon ning kagabion nga pinaagi sa paghinumdum nato sa kamahinungdanon sa napulo ka sugo, doon na tayo posibilidad kung asa nato ibutang atong kaugalingon in the context of truth. Doon na ba'y kalabutan sa kamatuoran ang atong pagbarog sa pagsunod sa napulo ka sugo? Ikaduha, by redefining our concept of divine laws, we can understand that they are the key to truth and therefore to complete freedom. Kaya ang tinuod nga kompleto nga kagawasan mga igsoon mao ang pagsunod sa Ginoo. Ang katapusan, pinaagi sa paghatag natog bili sa balaod sa Dios, no? Balaod sa Dios usa ka giya kanato og instrumento sa pagkatino, klaro mga igsoon og atong mabatyagan, atong mabati nga ang atong biyahe pangadto sa bag-ong yuta nahimong tinuod mga igsoon. Mauna siya ang overview sa atong tun-an niining kagabion mga igsoon. Salamat kapaglaom Pastor Pamisa sa very valuable insights sa overview sa Ten Commandments, no, nga nag-andam sa atong hunahuna sa halapad kaayo nga kamatuuran kabahin niini. So karon siguro what we will do is to consider about the promulgations of God's law. Giunsa kini pagdeklarar sa Ginoo ang gitawag balaod mga higala. Take note, dili ordinaryo nga tao ang nag-advocate sa ginatawag Ten Commandments or balaod, but rather it is God Himself who declared about the Ten Commandments. It is God Himself to give it to the people. Yang gipahibalo kini ang ginatawag the Ten Commandments. Wala gyud ta kabang kaaga niini, wala ta nakahibalo kung saan ni ang Ten Commandments. It is during the time nga ang Ginoo nag-promulgate ani. That is why giunsay giingon din sa Deuteronomio 4:12-13, and the Lord spoke to His people from Egypt. How did He promulgate His law? Now, and the Lord speak to you out of the midst of the fire. You heard the sound of the words, but saw no form. You only heard a voice. So He declared to you His covenant, which He commanded you to perform.
the 10 commandments and he wrote them on 2 tablets of stone. Siknot, ang Ginoo gyud nagpadayag og iyang gihatag ang napulo ka sugo pinaagi sa pagsulat sa duha ka papan nga bato. Gisumala pa sa Deuteronomio mga kahigalaan. Siguro ang uban miingon, karaan naman na kaayogod kay Deuteronomio naman na ang gisuwatan ana. So murag dili na applicable sa atong time karon. But anyway, let's consider on the study to give us a broader perspective, no, kanang lapad kaayo mga pananaw ato yun sugdan ang pagtuon sa daan nga tugon hangtod sa bag-o nga tugon. Kung kini ba nagpadayon ba kini ang balaod sa Ginoo sa bag-o nga tugon. So karon kapag laom Pastor Pamisa, ato siguro ngayon sa paglaom Pastor Lauro, no, nga sa pagbasa sa Cebuano siguro nga pulong kay gimension na to ganiya sa kapaglaom Pastor Pamisa, nag-mention na siya about sa balaod sa Ginoo, but this time para nga ato gyung madunggan true in true nga ni bagyod ni mabasa sa balaang kasulatan ang napulo ka sugo. Ato kunong tan-awon dinha sa Exodus 20 mga bersikulo 3 bersikulo 17 hangtod 17. Tan-aw nato og ato i-analyze one by one kung kini ba nga mga balaod applicable pa ni hangtod karon sa atong moderno nga panahon. Daghang salamat kapaglaom Sir Bern. O nini nga kagabion mga kaigsunan, I would just like to give a small picture mahitungod niining ato nga pagtuon karon mahitungod sa napulo ka sugo. And I'm quite sure mga kapaglaom nga kamo very familiar ni anang salida kapaglaom Pastor Pamisa nga kanang 10 commandments. Yeah. Kana nga 10 commandments actually mga kapaglaom gihimo na siya way back 1923 pa. Unya gikutig yun na siya og maayo, gitun-an ang Biblia, ang matag detalye, kung dili man sibo apan atong makita mga kapaglaom ang kung giunsa pakigkita sa Dios ngadto siyang alagad pinaagi kang Moses dito sa bukid sa Sinai. Sa diha nga hilabihan ka kusog ang kilat, madungog ni Moses ang dalugdog, diha taliwala naglakaw ang Ginoo ug unya gipadayag kaniya ang napulo ka mga sugo nga niya dinhi hisulat sa kapitulo 20 sa Exodo bersikulo 3 ngadto sa 17. Akong basahon mga kapaglaom, paminaw mo kay kining napulo ka mga sugo sukad sa sinugdan hangtod sa walay katapusan, wala ni expiration. Mao ra gihapon applicable kanatong tanan sa tanan nga mga panahon. Nagingon ang Dios, dili ka magbaton og lain nga mga Dios sa atubangan ko. Alang kanimo, dili ka magbuhat og usa ka larawan nga linilok bisan sa dagway sa bisan unsang butanga nga atua sa itaas sa langit kun dinhi sa ilalom sa yuta, kun sa anaa sa tubig sa ilalom sa yuta. Dili mo iyukbo ang imong kaugalingon ngadto kanila. Ni magalagad kanila. Kay ako si Yuba nga imong Dios, mao ang Dios nga bughuan, nga nagaduaw sa pagkadautan sa tanan sa mga amahan, sa ibabaw sa mga anak, sa ibabaw sa ikatulo o sa ibabaw sa ikaupat kakaliwatan sa mga nagadumot kanako. O nagapakita ako mahigugmaong kalulot alang sa linibo kanila, nga nahigugma kanako o nagabantay sa akong mga sugo. Dili mo gamiton ang ngalan ni Yuba nga imong Dios sa pasipala. Kay si Yuba dili nagaisip nga walay sala niadto nagagamit sa iyang ngalan diha sa pasipala. Ikaupat nga sugo mga kapaglaom. Hinumduman mo ang adlaw nga igpapahulay aron sa pagbalaan niini. Unom ka adlaw, magbuhat ka ug buhaton mo ang tanan nga imong bulhaton. Apan ang adlaw nga ikapito, mao usa ka adlaw nga igpapahulay alang kang Yuba nga imong Dios. Nining adlaw dili ka magbuhat. Ikaw bisan ang imong anak nga lalaki ug babay, bisan ng imong sulugoon nga lalaki o babae, bisan ng imong kahayupan, bisan ng imong dumuloong nga naa sulod sa imong pultahan. Kay sa unom ka adlaw, gibuhat ni Yuba ang langit ug ang yuta, ang dagat ug ang tanan nga anaa nini, ug nipahulay sa ikapito ka adlaw, busa gipanalanginan ni Yuba ang adlaw nga ikapito ug gibalaan niya kini. Ikalimang nga sugo, tahuron mo ang imong amahan ug ang imong inahan, aron maghataas ang imong mga adlaw sa yuta nga gihatag kanimo ni Yuba nga imong Dios. Dili ka magpatay, dili ka magpanapaw, dili ka magpangawat,
dili ka magsaksi og bakak batok sa imong isigkatawo, ug ang ikanapulo ug ang katapusan nga sugo, dili ka maibog sa balay sa imong isigkatawo, dili ka maibog sa asawa sa imong isigkatawo, ni sa iyang sulugoon nga lalaki ug babae, ni sa iyang baka, ni sa iyang asno, ni sa unsang butanga nga iya sa imong isigkatawo. Salamat kapaglaom Pastor Lem sa imuha nga pagbasa nga mabasahan gud ay mga kaigsuonan ang napulo ka sugo. Asa to makita sa Exodus kapitulo 20 3 kadto sa 17. Kung naa ka mo'y Biblia palihog kay kusog man kayo ning atong mga pagsulti dinhi, pwede niyo masubli no sa ato nga pagtuon para nga kamo gyud makabasa nga naa man gyud ni sa balaang kasulatan. Unya atong gihapinan nga daan sa Deuteronomio 4:12 ug 13 nga dili ordinaryo nga tawo ang nagsulat ani kapaglaom Pastor Pamisa. Ang Ginoo gyud sa iyang kamot. That is why I know you were there visiting the Holy Land, no? Yes. Especially ang Mount Sinai. I don't know kung si Pastor Lim nakabisita. Siguro in the future, Pastor Lim. Usa sad ko nga nakaadto didto ni anang dapit nga Mount Sinai mga kahigalaan, just to share with you sa among experience. Nganong kining dapita sagrado ug balaan ni siya tungod kay the second time si Moses gisumon sa Ginoo nga mosaka didto sa bukid aron nga isulat na sad sa Ginoo ang napulo ka sugo sa duha ka papan nga bato. Unsa man ay nahitabo for the first time. Kay after 40 days nga dito si Moses sa bukid sa Sinai, pagbalik niya ang mga katawhan sa Israel nagsimba na sa nating baka. Kay wala na sila leader, kay they are waiting for Moses nga mo guide nila. So abi nila si Moses di na mo balik. That is why nagsimba sila sa nating baka. Pag abot ni Moses, hilabihan ang kasuko ni Moses. Kay nga naman nakahibaw si Moses nga ang Dios abughuan kaayo, nga ang iya makatawhan musimba sa laing Dios. That is why it is being mentioned in the Ten Commandments nga dili ka musimba sa unsa man sa mga Dios. So, gibundak ni Moses ang duha ka papan nga bato. O sa to'y duha ka papan nga bato, ang bato ordinary. Pero ang gisulat, sagrado. Kaya nga naman, o sa may nasulod sa duha ka papan nga bato, ang napulo ka mga sugo. Napulo ka mga sugo nga gisuwat gyud sa Ginoo. Gipublish. Yes. Gipublish sa Ginoo. Dili papel kay ang papel madunot man ni. Yes, so gisulat niya sa bato gyud. Sa bato gyud kay para mulas gyud, mulas gyud for pero years. kapag laon Pastor Pamisa, sa imuha nga pag-analyze ang napulo ka sugo na divide siya into two categories, di ba no? Tan-aw na to kuno dire ang moral application ani. So the first four unsa na siyang application and the remaining six Nindot kayo kay kung imong tanawon dito sa Mateo 22 mga igsoon 37 ngadto 40. Namo dong summary gipungutana siya kung asa ang dako sa mga sugo ni siya. Thou shalt love the Lord thy God with all thy heart, with all thy soul, and with your might. No, higugmaon Dios tibok mong kasing, tibok mong kalag, ug tibok mong hunahuna, tibok mong kusog. Kanya siya, mao kini ang una og pinakadako nga sugo. Pero siya, og ikaduha sama ra niini. Higugmaon mo imong silingan sama sa imo nga imong sigkatawo sama sa imo nga kaugalingon. Nya, kung imong tan-awon exactly ang napulo ka sugo gyud. Kung imong tan-awon ang unang upat ka sugo, sukdanan to sa imong gugma sa Ginoo. Tan-awa, dili ka magbaton og laing Dios atubangan ko. Kung tinuod ka na higugma sa Ginoo, dili ka magbaton og laing Dios. Nya, ikaduha, dili ka maghimo og larawan sa bisan unsang butang. Diba? Kay atong tan-awon atong usa-usahon i-analyze nato. Kanang pulong ayaw pagbaton og laing Dios sa tubangan nako. Kay unsa man ay ang feeling sa usa ka tawo og naapay lahi siya nga murag iyahang gihigugma og gipalangga magluwas ining usa. Unsa may iyahang feeling? Nabiya sa ikaduha nga sugo, for I am the Lord thy God, am a jealous God, visiting the iniquities of the father upon the children unto third and fourth generation. He is a jealous God. Unya magbaton kag laing Dios. gusto sa Dios sa kapaglaom Pastor Pamisa nga ang atong pag-alagad ngadto lang niya. Kay kung doon natay kay kung duha ang atong Dios mga kaigsuonan, duha ang atong alagaran, mabahin ang atong pagbati, ang atong panahon, ang atong kusog, apan ang Ginoo nga mo'y tag-iya sa ato nga kinabuhi, gusto niya nga diha lang kaniya
ang atong pag-alagad ug wala nilain pa. Unsa ka no, i-apply na to sa relationship between husband and wife. Siguro dili na to ma-perfect kaya na ay mga wife nga very practical. Na apoy husband very practical. Nga wala sila pakialam kung ilang asawa na ay kauban nga lain, ilang banay na ay kauban nga lain. Pero in general, ang asawa o ang bana mga bughog yun. Kung naay kahati ang iyahang relasyon, di ba? Mao sa na sa Ginoo kapag laon pa sa pamisa. Abnormality man ang dili ka mga bugo kay tinuod ka na igugma. Wala na kay care na kung kuan dili man na siya sa ako is more than just practicality, is abnormality ang kanang imong nagsinaaray god mo nga kamurang duha. Yeah, Ikaw ra kung igugmaon niya napulo na imo kabuok. Kinsa may So ibutang na to. Yeah, of course we cannot patom, no. We cannot dili ito matugkad ang konsepto ni ang gibutang sa Ginoo. So ang giingon ng gyud diri nga ayaw pagbaton og lain nga Dios, magluwas ka nako. So ang unang upat ka sugo Napahinungod sa Ginoo. Na-outline siya. sukdanan mo nang matingala ta mo nang nagdaghan ang mga pundok tungod kay kining upat ka sugo mangod sukdanan ni sa atong gugma ngadto sa Ginoo. Pag magbaton kay laing Dios na bagoy masuko nimo. Na-outline ang imong relasyon ngadto sa Ginoo. Na bagoy masuko nimo kung magbaton ka ag maghimo kag mga larawan na bagoy masuko nimo nga tao wala may masuko. Kung maghimong gamiton iyang ngalan sa pispala na bagoy tao masuko nimo ug di mo nimo bantayan yang adlaw paulay na bagoy masuko simo wala kay ngano man sukdanan man na sa atong gugma ngadto sa Dios. Unyang ikaduha nga bahin kay baluka nga mao ni siya nag-exist kay na may masuko. Ingon dito ikalima ka sugo. Di tahuron mo ang imong amahan ug ang imunan. Ayog tahura di ba? Bunalan ka. Imong patyon masuko ang mga parente, mga igsoon. Imong panapawan, imong kawatan, tanan na siya. Busa klaro nindot kayo ang pagkasulti dinhi. Kining napulo ka sugo. Nindot kay relationship vertical ug horizontal. Relasyon sa Dios, relasyon sa isig katao. Kapag laom Pastor Pamisa o kapag laom Sir Bern, nindot kayo ang sugo sa Ginoo mga kaigsunan. Ing nangano tungod kay dunay kabahin sa atong pagkinabuhi nga gipreserbar ang kanang relasyon nato ngadto sa Ginoo ug ang relasyon nato ngadto sa atong isig katao. Gani akong nakita nining atong pagtuon karon nga ang Dios nga atong gituhuan dili siya dalo. Iya yung gipadayag ba ang iya nga kabubuton kun unsa iyang kabubuton ngadto sa iyang mga katawhan. Dili man pareha sa atong tawhanon nga kinabuhi nga naamay kabahin sa atong pagkatao nga di nato gustong ipakita ngadto sa uban. Pero ang Dios mga kapaglaom, iyang gipadayag ngadto sa Ginoo kay ang napulo ka mga sugo mao kini ang pagpakita reflection sa iya nga kinaiya. Subuot niya nga kung ang iyang kinaiyahan balaan, gusto niya ang iyang mga katawhan mabalaan po. Kung ang balaod, kung ang napulo ka sugo hingpit, kini maghatod ka nato ngadto sa pagkahingpit mga kapaglaom. So nindot kayo ang sugo sa Ginoo nga nagpreserbar sa atong relasyon ngadto kaniya ug ngadto sa atong isig katao. Before kita nga mo padayon, atong tan-awon mga higala, atong i-plaster kaninyo nga the first 4 commandments iya napahinungod sa Ginoo. So di ba no? Sa tugingon Sukdanan sa atong gugma ngadto sa Ginoo. Sukdanan, correct. Sukdanan sa atong gugma. Kung ay gugma ta sa Ginoo, bantayan nato ang upat ka mga sugo. Thou shalt have no other gods before me. And then what next? Thou shalt not make unto thee any graven image. Any graven image. Then third, the name of the Lord thy God in vain. Then remember the Saturday. Take note. Remember the Sabbath or Saturday to keep it holy. Morning upat ka balaod. Now, let's go ta sa atong gugma sa atong isigataw. Sukdanan sa atong gugma. Kung nahigugma ta sa atong isigataw, gimension niya nga ikalima nga sugo Tahuron ang amahan o inan. atong tahuron atong amahan og inahan. Ato man sa isig katao sila. Yes. Atong amahan o ina isig Mao katao. na atong unang silingan. Oo. Sa Ang ato atong pagkumutahod ta ginikanan. kapag laom Pastor Lem, ato siyang gigugma. Mo itong Correct. giingon ganina ni kapag laom Pastor Pamisa, nga ang napulo ka sugo, gisummarize na lang sa duha ka sugo. Mo na ang gikapitalize sa uban nga mga tinuuhan, Wala na. nga duha na lang ka sugo, wala na ang napulo ka sugo. That is why, to make it clear, number 1, love God with all your soul, with all your heart. Mo na ang giingon sa Ginoo. Then love your neighbor as yourself. So karon ang first neighbor nga giingon sa Ginoo,
your parents. Sikad, ang sa giingon sa Ginoo, thou shall not Kill. kill. Thou shall not commit adultery. Thou shall not steal. Thou shall not bear bear false false witness against thy neighbor, and thou shall not covet. No? Everything that is thy neighbor. Yes. So mga higala, is-summarize nato kining napulo kasugo ang pangutana ikaw tubag, nagpadayon pa ba ni og wala? Karon kung maingon ka wala, pwede na di ay kawaton nako ang imong baka. Pwede na akong kawaton imong sakyanan. Okay ra ba ka? Kay mingon ka wala na may sugo, so pwede na mangawat. Pwede na ko mang-rape di ay igsoon nga dili na ko kasuhan og rape kapag laho pastor pamisa kay wala na may balaod. Pwede na ko mupatay kay wala na may balaod. Kung ako ning usa-usahon atong usa-usahon, siguro higala mingon ka di pwede na. Kay imo na atubangon sa kurti ang imuhang salaod. So meaning to say nag-exist ang balaod. Karon ang questions dinhi, ang balaod ba kay ang uban ilahang una-una ang balaod para lang gyud sa mga Hudiyo o wala labot ang mga Pilipino. Di ba, no? Karon atong pasultihon kuno nga paglaom pastor pamisa ang Ecclesiastes 12 bersikulo 13 ang magwawali o sige sulti din ha. Ingon din Ecclesiastes 12 bersikulo 13. Ang tanan na dungog na, no? Let us hear the conclusion of the whole matter. Kahadloki ang Dios ug bantay ang iyang mga sugo. Kay kini kuno this is man's all. This is the whole duty of man. Mao nay tibuok nga katungdanan sa tao. Sa ato pa kung maingon Walay tawo, rasa. wala Generic. dimensyon nga Generic. kinsa ka nga nationality. Bas as long as nga imong gihuna nga tawo ka, it is your obligation to keep the law. Nabilong man ka ngadto sa minority, apil gihapon ka ni ana. So, Basta tao. Yeah, basta, Basta tao. tao. Oh. Sa ato pa, unsa imong nationality, Insik man ka, Amerikano man ka, Pilipino man ka, Indonesian man ka, Thailanders man ka, European man ka, basta kay tao ka, you are what? You are bound to keep the law. Okay, sa una bitaw naka-meet man ko og usasad sa mga pangulo sa lain nga pundok. Ningon siya nga kinag-discuss may tungod ani. Tas ningon isgutan ako og napulo ka sugo dayon daga didto sa adlaw ipapahulay. Niya naingon siya nga, okay na, pastor, sa una na, pero wa man tay labot ana kay sa mga Hudiyo daw na gihatag. Yan ako asa man nimo makita si Moses ko. Si Moses dili man Hudiyo si Moses kay ang Hudiyo, ang Jew na determine na lang dito pag divide na sa Israel ang Northern Kingdom, Israel ang Judah. Mo nang Judah kaliwat sa mo nang gitawag nga Jew. Yan ako si Moses dili man Hudiyo. Hebrew siya. No, Hebrew siya. So mo nang ingon dinhi giklaro sa dinhi aning Ecclesiastes 12:13 nga for this is the whole duty of man. Yeah. Pilipino ka man, kung tao ka man, magsunod ka sa sugo. Hapon ka man, kay tao ka man, magsunod ka sa sugo. Amerikano kay tao ka man, magsunod ka sa sugo. Seventh-day Adventist ka, kay tao ka, sunod ka sa sugo. Yeah, salamat kapag laom pastor pamisa, no. Klaro kaayo makigsuonan nga daay mga ginatawag conflicting ideas nga ang mga tinuuhan, ang ilang interpretation sa balaang kasulatan, favorable lang yun sa ilaha. Pero kining atong pagtuon karon mga higala, balaan nga kasulatan ang nag-interpret atong gibasa dinhi sa balaang kasulatan. Busa, walay rason nga malibog ang atong hunahuna. Ang tinuod yun, sa ako nang gisulti nga, ang kamatuoran din sa Biblia, mapuribahan sa tinuod nga sitwasyon sa kinabuhi. Panlitan, maingon nga wala ng sugo. Ang sugo nagsulti man, dili ka magpatay. But ba ipasabot nga pwede na magpatay? That's it. Na siya. So karon atong tan-awon ang pila ka mga kinaiya sa balaod. Kung kini ang balaod pananglitan sundon sa tao, unsay mahitabo sa usa ka tawo kapag laom pasulem. Nindot kaayo. So that is why atong basahon ang Psalms 19:7 and 8. O sige ingon diri, the law of the Lord is perfect, converting the soul. The testimony of the Lord is sure, making wise the simple. The statutes of the Lord are right, rejoicing the heart. The commandment of the Lord is pure, enlightening the eyes. So unsa kuno ang mahitabo kung ang usa ka tawo motuman sa balaod sige kapag laom pasulem? Mahingpit siya. Mahingpit siya. Mga kagalaan, mga kapaglaom. Ang balaod kapag laom Sir Bern, maghatod kanato ngadto diha sa presensya sa Ginoo. Dili makapahimulag kanato mga kaigsuonan, daghan kaayo tinuod na daghan kaayo sa mga kaigsuonan nato sa lain nga pagtuo nga maghisgot ganig balaod, murag allergy sila. Allergic. Oo, pero but in reality mga kapaglaom,
doon na lang usa ka bahin sa balaod nga murag ilang gibungol-bungulan. Pero atong timan-an nga ang Balaang Kasulatan nag-ingon nga siya nga nagmasinupakon sa kabahin niini nahimong masinupakon sa tanan. Dili ba kanang nag-auhag kini mga kaigsuonan sa tibuok nato nga pagtuman sa kasuguan sa Ginoo. Dili usa lang kabahin ang atong ibaliwa o atong tumanon kundi ang tanan. Kay gani ang sama sa gisgutan kaganihan ni Kapaglaom Bernie nga sige ni Jesus mianhi dinhi aron nga ang iyang pagkinabuhi mahimo siyang ihimplo, mahimo siyang sumbanan, ato siyang sundon. Unsa iyang giingon, hangtod nga duna pay langit, niya pay yuta, walay pagasayloan. Ang mga balili, mga laya, ang mga dahon, mga larag, pero walay pagasayloan hangtod nga kining tanan matuman. Unsay buot niya ipasabot, ang iyang kabalauran, ang iyang kabubuton atong tumanon kay siya nag-ingon, siya nga higugma kanako, iyang pagatumanon gayod ang ako mga kasuguan. Salamat, Pastor Len. Sa ato pa, walay partial obedience nga acceptable sa tubangan sa Ginoo. So, itawag ang aton pagkamatinumanon, makigsunan kinahanglan tibuok kini nga pagtuman. Dili kay tumanon lang nato ang siyam. Kabalaod sa Ginoo, panang usa, dili nato pagatumanon. So, that would not be acceptable in the presence of God. So, God can make a man perfect. Karon, Amen. kung perfect ang usa ka tawo, unsay may tabo niya. Sumala kapag laong pastor pamisa sa Roma City 12, unsay giingon din ha. Nag-ingon ang Ginoo atong ipakuan kay kapag laong pastor pamisa. Therefore the law is holy, and the commandment holy, and just, and good. Sa ato pa kapag laong pastor pamisa, dili ang balaod makahimo kanato nga balaan. Si Kristo ang pabalaan kanato. Apan ang balaod kumutuman kita mao kini ang ginatawag pamaagi nga kita mahimong balaan sa tubangan sa Ginoo. Maghatod ka nato ngadto Yes. sa ang presensya ni sa Ginoo. ang pagtuman sa para dili ma-misunderstood ba nga ang manifestation sa pagkabalaan matuman diha sa atong pagsunod sa sugo. For example, balaan day nang naang gapatay, balaan day nang gapangawat, di ba? So, but pasabot nga mayon ka nga ako nausab nako karon. Asa man ka nausab ang imong naong? Nausab ang imong sinina? No, ang imong nausab ang imong kinaya nga kung sa una kuan ka, bakakon ka, kanang naa ka na kang Kristo, dili na ka bakakon. So, ang pagdili pagpamakak pagsunod na sa sugo nga dili ka mamakak. Kung sa una gapamatay kag tao, sa diha nga naa ka na kang Kristo, wala ka nagapatay. So ang dili pagpatay, pagsunod man na sa Balaod. balaod, di ba? Yeah, that is why nindot kaayo mga kapaglaom no nga kini klaro og tataw kaayo nga ang Balaang Kasulatan mismo nagadeklarar kanato nga kita sa tubangan sa Ginoo mahimo kitang hingpit og balaan pinaagi sa pagtuman sa kasuguan sa Dios. Pero kung kita magapadayon sa atong pagginawi nga masukihon sa tubangan sa Ginoo, nagapangawat kita, nagapanasamas kita sa ngalan sa Ginoo, wala kita nagbantay sa adlaw nga Sabado, so unsaon sa Ginoo nga mahimo kitang hingpit ug mahimo kitang balaan sa katubangan kay wala man kita nagasunod ug nagatuman diha kaniya. So karon giingon diri sa Roma 3:20, therefore, by the deeds of the law, no flesh will be justified in his sight. For by the law is the knowledge of sin. So kapag pa sa pamisa, klaro kaayo nga kita nakaila sa sala, pinaagi sa napulo ka sugo. Sakto man kay accuse ta nila. Actually, ang uban nagsulti nga ang ato daw nga komunidad Seventh-day Adventist nahimo daw tang legalista. Kaya ang ilang hunhuna manggod nga nagasunod ta sa sugo para nga maluwas. Maluwas. Oh. Mo na siya ang misunderstanding. Gignan ako sila nga ang pagsunod sa sugo dili para ta maluwas, kundi dili nagsunod ta sa sugo kay luwas naman ta. Yes. Luwas ta. Resulta na sa atong Resulta na sa atong pagkalinuwas. Pag luwas na ka di sa una lagi wala ka kasunod karon gasunod na ka. Mo nang ingon din nga ang dili ko nang pagsunod sa sugo nga mawalay sala sa iyang atubangan kundi dili gikan lang sa sugo mahibaw-an nimo nga nakasala ka. Kaya ang sugo dili man na siya makaluwas. Dili siya makaluwas sa imo.
Kundili si Hesus Kristo Kristo lang. ra, Pero or sa ay diha nga manuluwas. giluwas ka na ni Kristo, ingon naman siya dayon dito sa 1:14-15, kung nahigugma ka kanako, imong tumano na akong sugo. So nagpasabot kapag laong Pastor Pamisa nga kung tinuod gyud ka nga na usab no. Tinuod ka nga nakabig diha kang Kristo og nagdala sa ngalan nga Kristohanon. Gikan ka sa kinabuhi nga perting pagkadauta nga kinabuhi. Kinabuhi nga makasasala kaayo. Tanan imuhang giapilan sa kalibutan. Sa diha nga nakonverter ka sa pagkakristohanon. Ang imo bang kinabuhi nga daan nimo pagkinabuhi, maura gihapon ang imuhang pagginawi sa diha nga nakabig ka nga Kristohanon, mo nay pangutana. So kung tinuod ka nga nakabig nga Kristohanon, unsa may bunga sa imuhang pagkakristohanon nga imo ipakita. So mao ni kanri nga ang uban nag-accuse nga ang mga Sabadista ilalom sa sugo. We are under the law. We are not saved by grace because we are keeping the laws. Kaya ilang hunauna, kung nagbantay ta sa kasuguan, wala pa ta maluwas. Pero di ay, ang tinuod, ang atong pagbantay, mao ang resulta sa atong pagkalinuwas. So higalay, naot nga, klaro kaayo ni para kaninyo nga, ang napulo kasugo, dili kini-imbento lamang sa tao, nor imbento sa inyong mga kaigsuunan nga mga Seventh-day Adventist, but rather, this is actually originally ang Ginoo nag-author niini aron kita magiyahan og makahimo sa kinaiya nga hingpit og balaan sa tubangan ni Kristo. Kay unsa gani ang balaod sa Ginoo? It is Perfect. the will of God. Sa ato pa, unsa nang will? Mauna Kabubuton ang sa Ginoo. kabubuton. Unsa nang kabubuton? Kinaiya sa Ginoo nga gusto niya nga atong ikinabuhi niining yuta. Kapag laom pa Solem? Og ato nga ipahibalo sa ato mga kapaglaom nga nakiguban karon nga ang balaod sa Ginoo from eternity to eternity. Ha? Ato nang timan-an mga kapaglaom, as what I have said earlier nga walay ekspresyon ang balaod sa Ginoo gikan sa walay katapusan hangtod sa walay katapusan kay nganuman ang balaod mao kini ang ekspresyon sa iya nga kinaiya. Kung ang Dios maayo, ang balaod maayo. Kung ang Dios hingpit, ang balaod hingpit. Kung ang Dios gugma, ang balaod gugma. Now, usa ka punto nga I would like to stress sa kapaglaom, Sir Bern. Kining gugma, ang napulo ka mga sugo, mga kaigsunan na bahin sa duha. Unang upat ka sugo, alang sa gugma sa Ginoo. Ang unom ka sugo, gugma kini alang sa isig katawo. But if we want to summarize everything, kining napulo ka mga sugo, natukod kini diha sa gugma. Hinungdan bitaw nga ang balang kasulatan nag-ingon nga siya nga nagmanlinapason sa usa mahimong malinapason sa tanan tungod kay kining napulo ka mga sugo natukod ang pundasyon niini diha sa gugma. Buti pasabot nga kun imong gipatay imong isig ka tawo walay gugma. Imong gisupak imong gugma ngadto sa imong Ginoo. Gugma sa imong isig ka tawo. Kun nanapaw ka, mao gihapon. Kung imong gipasipad-an ang ngalan sa Ginoo, nawala ang nining gugma mga kaigsunan. So ingon ani ang napulo ka mga sugo nga gihatag alang kanatong tanan nga natukod diha sa gugma nga nagpadasig kanato sa pagtuman bisan sa pinakagamay nga bahin niini nga kasuguan. All right, this time siguro we will give kay kapaglaong Pastor Pamisa sa iyahang parting words mga 2 minutes, then balik ta kay Pastor Lauron, then balik sa ako para nga atong i-wrap up ang atong discussions. So kapaglaong Pastor Pamisa, Mo tong gihisgutan ni kapaglaom Pastor Lauron kaganina nga is from eternity to eternity. Kung imong tanawon ang Nahum 1:9, no, diha sa balaan nga kasulatan, moabot ang panahon sa pagbalik sa Ginoo nga iya na ning limpyuhan ang kalibutan na ito, and sin will rise no more. Ug ang sala dili na gyud mobangon pag-usab. No, dili gyud mobangon pag-usab. Anang panahon na sa diha nga mobalik na ang Ginoo. Unsa man buot pasabot sa sin will rise no more. Atong nahibaw-an nga ang definition sa sala sa 1 John 3:4 is sin is the transgression of the law. Nga ang sala mao ang paglapas sa sugo. But ipasabot niya anang panahon nga bag-o na sa Ginoo ang tanan nga ang sala dili na mo
mubangon kana nga kahimtang wala na ipaglapas sa sugo kundi pagsunod na lang gid sa sugo kay sin will rise no more man. Wala na may magpakasala kay ang pagsala paglapas man sa sugo. So anang panahon na ang tanang tao magsunod na gyud sa sugo. Munang naingon ko ganina nga simple ra kayo ang checking. Na ang checking kung naa pa bang balaw dili. Ang pangutana kung moingon ta nga wala na ang sugo, sundon pa ba o dili na? Dayon human ana susiha imong kagulayon nagsunod ka pa ba o wala na? Amen. So kapag laom Pastor Lem sa imong nga parting words. Daghang salamat. Mga kapaglaom, akong ibilin nga bersikulo nining takna sa kagabion, makita diha sa Hebrehanon Kapitulo 12, versikulo 2, nga nag-ingon, nga magatutok kang Hesus nga mao ang mag-uugmad ug maghihingpit sa atong pagtuo nga tungod sa kalipay nga gibutang sa iyang atubangan mianto sa krus sa walay pagsapayan sa pagpakaulaw niini ug karon nagalingkod siya diha sa trono sa tuo sa trono sa Dios. I would like to underscore the word nga magatutok diha kang Kristo. Mga kapaglaom, ang atong kinabuhi kinahanglan magatutok lamang diha kang Kristo. Dili sa ato mga kaubanan, dili sa ato mga magbubuhat, kundi diha lamang kang Kristo. Kaya ang atong pagtuo mahingpit kung kita nahigugma ngadto kaniya. Ang tanan nga pagtuman sa atong sa sugo sa Dios, sayon ra kaayo na mga kapaglaom, dili na lisod. Malipayon ang tao nga magatuman sa kasuguan sa Dios. And I would like to tell you this evening, adunay mga panalangin nga gisaad ang pulong sa Dios niadto mga tao nga nagmatinumanon diha sa iyang kasuguan. Makabaton ta og kalipay, naa ang kalinaw, naa ang pagkamatarong, naa ang lugway nga kinabuhi, putli nga kinabuhi mga kaigsuunan, kini og daghan pa nga panalangin maangko nimo, maangko nako, maangko natong tanan kung kita sa Dios nun nga paagi magsunod o magtuman sa kabalauran niya. Daghang salamat kapag laom Pastor Lem sa nindot kayo nga conclusion no sa ato nga unsa ni. Of course mga higala, I do believe nga na-bless ka mo sa ato nga study. Ang ato nga insights nga gi-present sa inyo simplified pero igsoon naka-create sa pag-abli sa inyong hunahuna. Now, that is why gisulti ganina ni kapag laom Pastor Pamisa ang definition sa balaod sa 1 John 3:4 igsoon no. Whosoever committed sin transgresseth the law, for sin is the transgression of the law. So, dinhi giingon mga igsuonan sa Roma 3:23, for all have sinned and come short of the glory of God. It's a declaration nga tanan kita nga mga tao nakasala gyud, walay matarong alang nato. So ang question, asa kita nakasala? That's the question. So very simple giingon sa 1 John 3:4, tungod sa atong paglapas sa balaod sa Dios. Nakasala kita igsoon. So that is why karon nga takna ato igsoon nga ibutang sa atong hunahuna nga therefore the law was our tutor to bring us to Christ that we might be justified by faith. So mala pa sa Galatians 3:24. So ang kasuguan mao'y magatudlo kanato. Paingon diha kang Kristo aron kita makabaton sa kinabuhi nga hingpit og balaan. So amo kamong gidapit sa mga kausab, mga higala sa pag-join kanamo sunod nga semana no. Nini ato nagapadayon nga pagtuon sa pulong sa kinabuhi. Kung na-bless kamo, if you have some questions, we would like to invite you to please write your questions sa ato nga comment section no. Kung naa kami mga pangutana kay malipayon kami sa pagtubag sa inyong mga pangutana mga higala. So sa gihapon among gipasalamatan ang tanan gayod nga mga kahigalaan makigsuonan nga nag-join kanato nining ato nga pulong sa kinabuhi. So busa mag-uban na usab kita sa sunod nga semana apan sa dili pa igsoon atong hangyoon si kapaglaom Pastor Pamesa sa pag-close sa ato nga episode sa ato nga program nining takna. Daghang salamat mga igsoon sa inyong pagsunod sa atong programa o ato kining tagaan og kahigayunan nga mupo sa makadali o magkita ta sa sunod na sab nga semana apan ato kining itapos pinaagi sa pagampo. O Dios namo nga gamhanan, maluluyon og higugmaon nga mahana sa kitasan sa mga langit.
Daghang salamat Ginoo sa kaygayonan sa pagsusi sa imong mga pulong. Salamat sa pagpahinumdum kanamo. Nga ikaw naghatag kanamo og paagi aron mahibaw-an namo Ginoo kung kami nahigugma kanimo. Salamat Ginoo sa topiko nga among nisgutan karon tuguti nga kadto magaabli sa among hunahon og kasing-kasing ug unya kami Ginoo magasunod kanimo nga matinud-anon. Panlangini ang mga tigpaminaw, panlangini ilang panginabuhi, bisan unsang butang nga mga buhat silang kamot nga kini magsustinto kanila sa ilang gikinahanglan. Labaw tanan maghatag maing panlawas ug kaalam sa pagpadayon sa pagtuon kanimo. Kay amo kini gipangayo sa ngalan ni Hesus nga among manluluwas. Amen. Amen. Daghang salamat kapag laom, Pastor Pamesa. Mag-uban na usab kita sa laing higayon, ining aton padayon nga pagtuon, pulong sa kinabuhi.